1,399. Tapos ano, kanang sa, basta nag-order ka ba, na kayo napindot. Okay, ano ko nag-order? Kasi nakagamit ko ano, basta yung sa nga apps na pwede magkanang kuan, order niya, napindot nimo. Di mo, tig-download ko ng apps. Nga, ganun nakakuha ka ng, ganun naka-order makagulungan niyo. Tapos worth pa dito 1,399. Lagi po ka-download na natin. Hindi ko na ito ipugos. Sunod ko naman na. Dali na, babe. Bebrihan na ito, babe. Dali na. Pag dali na imo ha, manguli na, babe. Dali na, dali na. Ipugos eh. Sige na. Abi na nag-order ka. Happy birthday! Happy birthday! Init kayo. Nangita mong gina sa inyo lang. Naka-cellphone ba? Nagagamit ka cellphone. Ah. Nya, naguro na nabi ako ihatod, tas nakapangalan ni sa imuha. Manabi ni Byron be, nag-order guro ka. Yung anong naman ni, oh. Ano ba pangalan ni mo? Address. Kasi Byron mo 1,399. Kanang sa, basta nag-order ka ba, na kayo napindot. Okay, ano ko nag-order? Kasi nakagamit ko ano, basta yung sa nga apps na pwede magkanang kuan, order niya, napindot nimo. Di mo, tig-download ko ng apps. Nga, ganun nakakuha ka ng, ganun naka-order makagulungan niyo. Tapos worth pa dito 1,399. Lagi po ka-download na natin. Kasi kuan. Ano man yung cellphone? Papa. Ya, di wala jud ka nag-order ani. Wala jud ko ilig tig-order jud. Wala pa ka naka-testing ang order. Ba ka testing sukad-sukad jud. Wala. May gagawin ako, mag-order. Gagaw. Kami lang man ko. Pero na. Hindi man ako pugson. Uy, kana lang man ko. Pero kung pag open ani diri tas mabala nimo nga imuhan mangayo ko bayad. Pero pag mayon ka nga dili na imuha, balik na lang may, okay ra. Sabot ta. Okay ra. Ay, hilak hadlok nga pud noon ko ni ana. Uy, ora naman inog giaway tika. Uy. Okay ra. Asa ang papa nimo? Ay, abrihan na lang ni. Tanawan na lang. Hilak. Hilak. Di mo na to ipugos. Sunod ko naman na. Dali na, babe. Abrihan na to, babe. Dali na. Pag dili na imuha, manguli na, babe. Dali na, dali na. Abi na nag-order ka. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, babe! Wala na ibayad, be. Wala na ibayad. Ibayaran na na, be. Sana na lang, babe. Lalabi, oo.
Tawag na lang. Ganito, ganito. Bayad. Wala bayad. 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 Birthday mo din mo. Pwede na ni mo di ay? Surprise mo kapil ko. Kabalo ka, be. Kasi nagkuhan si Marley. Wala kabalo? Ano mo kabalo? Oh. Na-icon, be. Nag-message ani para sa imong habi. Hi, John. Happy birthday. Agi na po ang birthday ni mo. Nga wala si mama. Pero sige lang. Antos lang ta. Para na po din ninyo ni kuya ang akong gibuhat. John, bisan magkinaunsa. Mahal kayo ka ni mama. Wala man ka ni kuyog sa ako, okay lang, suportahan lang Japon ka always. Ikaw ra akong bunso, I love you, amping ka diha, permi anak, enjoy your day, love, mama. Imong mama di ka. Imong mama nagkuha na ni B, nagpa-surprise sa imo. Sabi na pa tayo, B. Ay, kinita ito mong bayaran, B. Ay, kanang Bayaran, B mo ni. Nakay gabay dira ah. Naka 5 na na. 5 lang. Wala. Piso na lang. Nag 5 na lang na. Imo na daw. Di ba kana na? Ang guro naman. Legit na ne. Legit. Happy birthday, B. Dali, B, magwanta sa imong kuan. Cake nimo. Agupuhan nimo dili. Isa ka dili ba? Nada itong tanda. Yan lang. Huwag ang lighter. Lighter pag support. Ano ko eh? Kuga, uy. Happy birthday, Happy birthday. Kayak bati. Sayang kaarawan. Kanta ko to you. Nga. Ang sa may wish nimo karong birthday nimo. Wala. Wala na sa imo. Ang kaman. Nga na imong giwish. Ay mo na imong gusto kana. Gusto kang cellphone? Oh, dayo na bawion na lang ko na eh. Gusto kang cellphone? Atik-atik rupian na. Oh, dayo ka na. Oh, handa ko kay Sige daw. Gusto ko cellphone? Sa ko Kusga kay daw. ingog. Uy, Kusga ka na. Kusga? Unsa to? wala na. Sige. Iki na lang, isa may ingon nimo sa imong mama nga gihatagan kanina ingon ani nga pa surprise plus cellphone pa jud para sa imong ha. Salamat. Ha? Salamat ma ana mo. Sige. Sige daw. Sige, story pa. Hindi, istorya. Unsa man? Wala man, Ay, nasi makuan mama sa ba? tubangan. Unsa na ingon nimo? Pero malipay po di mong mama ba? Salamat lang ko tapos ko mo oy. Dala oh. Pahatag mo. Gana oy. Bata. 100 tabi. Sige. Ay, si sir. Ano lang ko sir, makayo na lang kung nimo message para sa iya ha. Sa message mo karong birthday niya or wish na lang nimo para sa iya ha. Sarong pa sa eskwela para sila po si Maya si grado. I wanna wish you a happy birthday. I wanna help you celebrate. I wanna wish you lots of presents. I wanna help you eat your cake. If you party in the island way, you'll be jamming all night till the light of day. Your birthday is your day to shine. Another year and you'll be looking fine. So have no worries, don't you hesitate. It's time to party, time to celebrate. It's time to celebrate. Yeah. Tara, Be, kay hapit naman din dito. Ako'y pakalendar para sa imo ha. Happy dawat ko. Sige na. Yan na pa na isa, Be. Yang bagbag. Nya kay ko naman, murag big boy naman ta. Nagkala dag chicks ang dool. Pa-perfume gikan sa Star Perfume Collection.
Og lastly, imong favorite na character. Cartoon ba gihapon eh? Cartoon character. Na ipabag nga Spider-Man. Yehey! Thank you, daghan na na mo Yan na gift. lang ako Uy, dala kay di ka dala. daghan na, uy, dito dumi. Na-surprise ka, be? Pero, nasa ko pagyapon kas ko ah. Wala na ka. Hindi ko na ta. Sumula siya. Magmugpot rin siya. Ay, sumula. Uy. Magmugpot. May ba? Sala. Wow. Happy birthday.